mga tita, at lunchtime, na-meet na mo si Ate Ella kay ning apa sila dito sa farm nga among giadtuan. Do you remember katugong farm nga among giadtuan nga na ay Tiger? Ug nagkasinabot ang amo ang mga tita ug amo ang mami nga magdiretso na lang mig adto sa mukdahan. Ang mukdahan di ay border na siya sa Laos ug sa Thailand. Pag-abot kanina mo sa mukdahan, gisuggest ni Tito Harold nga mga mi aning farm kay pwede daw makasakay og horsey. Wala mi nag-expect nga naa ay mga live animals inig anhin amo kay I thought mga flowers gihapon same adtong amo ang first nga giadtuan nga farm. Dugay day kay mi nakagawa sa car kay si Adam natulog pa, gihulat pa namo siya makamata. Ug pagmatagan ni Adam, diretso siya diri ni anhi sa mga kandingan. First time niya makahawid og kanding, nalingaw kaayo siya kay ang mga kanding laughing pud kayo, very sweet. Nakulbaan pa siya permero pero pagkadugayan murag naanan na siya ug ganahan kaayo siya sa mga kid makigdula. Ba't maliliit pa? May sungay na? This one too. Hey. Touch, ate, touch. Touch, ate. How can I touch? Touch the nose. Scared. Oh, nag-touch ate Ella, oh. Touch ate Ella. Deer, that's a deer. That's Bambi. Adam, you want to ride a horse? Tita Lani, Tita Lani? just kidding. You know what? I ride on a horse. Oh, really? Can Adam ride on a horse? I'm not sure if he can ride alone. No. Di man pwede sa... No. Adam will ride the horse. Ay! Tawahan niya, eh. Hello? Come here. No. Adam, let's go. Let's go to the parrot. Let's go to the parrot. What did you say? Adam will go see the parrot. I want to see the parrot. I want to feed the rabbit. The rabbit. Yeah. Adam, look at the rabbit. Adam. Rabbit. Hi. No. It will bite you. It will. And the rabbit will bite you. Look at the monkey. Oh, is that even a monkey? I'm not sure. Maybe tarsier. It's a chimpanzee siguro. No? Ang gagmay chimpanzee. Parrot. What's that? Mommy, can I? Let's look at the parrot. Come on. Look at mommy. No. Hala. Oh, give. Can I touch? Oh, I want to. Give. Give, Ana, give. Okay, give. Ana, No. Ana, give Adam. Go. Happy kaayo sa Ate Ella ug si Adam nga naka-feed sila sa pony.
After dito sa pony, si Adam nakakita aning bird nga sabak kaayo. Sige og syagit. Murang nakuha po niya ang attention ni Adam kasi si Adam ning duol jud dito ang gusto-gusto jud ni Adam nga hawiran ang parrot. Pero di man pwede ambot og parrot man na siya nga bird, klase nga bird basta sabak kayo. Og dili na parrot, i-comment na lang sa name na kay wa ko kaila. Ug nakakita na pud si Adam aning black swan. Iyang gusto og hukuron pero akong giingnan nga ayaw kay basin to si Kunsiya ana. Ug nakakita na pud siya horse nga big kaayo nindot ka ilang mga horse diri actually guys. Nice kaayo breeding ilang mga horse, mga hamis kaayo ug mga himsog. Murag sakto jud ning alaga ilang kabayo. Lami kani dalon dito sa lamari. Pero wala mi kabalo nga nung gita tabunan na ang mata sa horse. Please comment kung nganong nga need man jud tabunan ang mata sa kabayo. Ug din hindi ay nga area kani siya nga horse pwede sakyan tag 100 ang libot. Ambot og isa ba ka libot or maybe 2 or more libot basta tag 100. Ug dili pwede ang mga dagko, need lang ang mga bata mo sakay. Ug gaagam inakita na mga kabayo diri ilang gipaliguan. Tan-awa ra gud lang mga kabayo guys, grabe gyud kalimpyo. Ug grabe ka himsog nindot kaayo lami kani dalon dito sa bayog. Nakapalit na ontani ang daddy ni Adam og ticket para makasakay og kabayo si Adam. Pero si Adam di siya mosugot, di siya mosakay. So giuli na lang namo ang ticket ug nanganhimi dinhi ilaha sa ilahang hanging bridge. Ilahang hanging bridge di ay kay dili safe para sa mga bata kay murag nagabok na ang mga kahoy nga ilahang gimbutang na anagani buslot. Daghan kaayong lakaw ni Adam karong adlaw. Pero wala siya gikapoy. Padayon ra gihapon siya. Nakanayang mga tita nakita niya naglingkod-lingkod sa shed. So, muadto daw siya. Ihadong i-check kung unsa pud ni ang naa dinhi. I think basta kani dinhing dapita nga naay mga pathways or naay bridges para pwede agian o pwede ka magpa-picture. Nindot yung tani kay ni din ng view o ilahang lang humay. Wala pa na harvest pero around this time murag na harvest na ang ilahang mga humay. Dili na kaayo nindot tan-awon. Nindot kaayong ilahang mga bridge or runway. Pwede ka din magpaso. Kanang red nga inyong nakita din ha is net na siya. Nga pwede ka din ha maghigda o magpa-picture. Kung naa pa na ang mga rice, nindot kay tan-awon, nindot magpa-picture din ha. Pero around this time, murag ang ilahang net, gabok na. So, dili na siya safe. Wala pa ni nang humanang mo ang trip. Na pa mi trip dito sa border na ngaon migbalot. So, come back for our next video. God bless you. Till next time.